May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tuong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuwad ug uban sa makahugpungan sa makaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis kini inyong amigo higala Father Mark Julius Casaba Samonte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes Hulyo 14, 2026. Sulod sa ikanapulog lima nga Domingo sa ordinaryong panahon. Mga igsoon, ang ebanghelyo natong pagabasahon o pamalandungan karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya, gisaway ni Jesus ang mga lungsod diin himuan niya ang kadaghanan sa iyang mga milagro, kaya ang mga tao wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkalaot nimo Corazin, pagkalaot usab nimo Betsaida, kay kung ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo didto pa himo sa Tiro ug Sidon, ang mga tao didto dugay na unta nga nagsapot og sako ug nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Tiro o taga-Sidon kay kaninyo. Kay ikaw Kapernaum, buot kang mubayaw sa imong kaugalingong ngadto sa langit, itambog ka hinuon ngadto sa imperno. Kay kung ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pa himua sa Sodoma, aniya paunta kini karong adlaw. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Mag-igsoon ko na ni Kristo, tugutin niyo ako sa paghatag sa ako ang advance greetings ugma ni Reverend Father Antonio Sagrado na nagsaulog usab sa iyang Presbyteral Ordination Anniversary, kauban ni Reverend Father Jason Panagiton. Blessed and joyful sa inyong Priestly Ordination Anniversary, Father Antonio Sagrado o Father Jason Panagiton. Sayod kita ang novena sa kuta dispiras na ugma. So ato ang pagtimbaya usab sa tanan nato mga devotees sa ato ang Birhen sa kuta na hinaut pa unta nga sa tuang hatag sa tuang mga intensyon, pangamuyo, pasalamat ngadto sa Birhen, kita usab nga makalugay kita nga nangayo siya pangalyupo, nangayo siya mga paggabay isip atong inahan dinhi sa Osamis. Hinaut pa unta nga kita usab nga mahisama kaniya nga kanunay naglantaw sa unsay iyahang piling mabuhat nga pagpangalagad og kanang serbisyo ngadto sa iyang mga anak dinhi sa Archdiocese sa Osamis, sa lokal nga probinsya sa Misamis Occidental. Dapat pa unta uban sa to mga neighboring dioceses o mga probinsya nga uban sa to ang pagdebosyon sa mahal na Birhen sa kuta. Kita usab nga mangayo sa iyang maternal care. Kita usab dalon niya ngadto sa iyang anak nga mas masuod pa kita ngadto ni Kristo kay ang inahan suod mo pod nato. Hindot kayo itong ebanghelyo karon mga igsuon. Gipinduman ni Jesus, gisaway ni Jesus ang lungsod diin himuan niya ang kadaghanan sa iyang mga milagro. Kaya mga tao wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Ang Corazin ug ang Betsaida. Ano bitang human ka gipakitaan og milagro? Dayon murag wala kay repentance and remorse. Murag sa pagbati ni Jesus ba nga after all the kanang mga extraordinary na akong gibuhat sa maong lugar, murag wala gyapon mo nimbilib, murag wala gyapon mo nagbasol, murag igo lang mo nga enjoy sa mga nindot yung hitabo sa maong lugar, pero kita wala tay kana bitawng gihimo pod para sa tong kaugalingon nga mo'y makapatandog pud unta mo'y resulta sa kuan ba
sa milagro na gihimo, wala ito tatay gihimo sa tuong kagalingon, wala tay action na gihimo. Na mao ni nga mura bitaw na insulto si Jesus o dako kay pagpasipala sa gahom sa Ginoo nga kita nagpabilin lang gihapon sa atong naandan ng mga kinabuhi. Mura bitaw after all the effort na gibuhat ni Jesus na mga milagro, kayo bitaw kag hindi kayo po mumutuo. Wala kaya po ito effect ninyo. Tinood ba na mga igsoon, no? Kana bitaw naninguha ta, mahimot tag mga initiative na mga activity sa usa ka parokya o usa ka organisasyon natay mga nindot na mga plano. Dayon after all sa mga effort sa mga sakripisyo na gibuhat, dayon ang mga membro bitaw, ang mga tao bitaw nga nasakop aning membro o aning simbahan o aning organization mo bitaw walay reaction ba, wala bitaw sila pakialam, wala bitaw sila passive lang kayo sa ilang nakita na mga milagro o sa mga effort nga nilang nakita or sa mga baguhan nga na ilang nasaksihan. Murag sakit ya pong kayo ng taon sa tao nagbuhat na ini. Kaya nga naman, kay mura bitaw wala tayo pakialam sa mga panghitabo sa tong palibot. Murag ato ang kagulingon ug ato ang gihuna-huna ba. Self-service dubito kayo ang tao nga sila haman na gibuhat ng mga milagro. Ako man mo ay magbago. Sa itong pali ay wala kay paki sa imong palibot. Ang imuha gyud gusto gyud nimo nga ikaw gyud mismo mo makasinati sa mga milagro unya ka magbago. Mo sa ako bitaw una na ko nakatunanan mga igsoon sa sa learning sa kinabuhi, ang mensahe gid sa kinabuhi dili man siguro angay nga kita mismo mo ay recipient sa maong grasya o recipient sa mga milagro para kita mismo unya ra ta mohimog daka usab o kanang kabaguhan sa tong kagalingon through the experience of other people. From then we realize, and from our realization, it will mold us, it gives us insight and perspective how to handle this situation in the future. Mao na nga kaning mga kasinatian nato, mao na maghatag nato knowledge and wisdom aron kung sa unahan nga kita na nakasinati sa maong mga kasinatian na natay insight, na natay mga hint o na natay mga pamaagi kung saan nato pag-handle ang mga sitwasyon through the experience of other people. So kato ba si Jesus nihimog milagro sa maong lugar, isip eyewitness, isip usa sa mga tao nga naa didto, dili pa ba to enough nga ikausab nga witness sa maong milagro? You will do something na kaning milagro na gipanghimo ni Jesus kadili mahimong sayang o dili mahimong orag walay pulos kay ikaw mismo isip naka-witness, isip usa ka nakadawat sa maong milagro, imo man po na siyang ipaambit ng milagro ngadto sa uban. Mga igsoon, kana bitawng word nga paghinulsol, dako kay ni siya og kanang importansya isip usa ka Katoliko. Kay ngano man yun nagipakadakan man ni Jesus ang paghinulsol tungod kay diya magud sa pagbati nato na we need to repent, we need to say sorry to God, and we need to ask for regrets and remorse. Ipakita bitaw nato ni remorse and regrets nato ngadto sa Dios. Makaingon bitaw punta nga nagyud tay paningkamot gyud for holiness. Kay kung ang tao manggod nga maghinulsol, but pasabot naa siya pagdawat, ay pag-amin sa maong sala. Lahi ang magunang tao bitaw nga kabalo siya nga nakasala siya pero dili siya maghinulsol. Kaya itong tao magod nga gidawat pa niya, gi-acknowledge pa niya nga kasala siya, di naginulsol pa gyud siya, but pasabot naagi din niya ang inner desire, ang inner struggle and conviction na mahimong ngayong tao. Mao na nga
unsaon man pagtabang sa Ginoo, unsaon man pagdagayday sa grasya sa pagpasaylo ngadto sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan, kung ang tao wala na ngayo og tabang, wala na ngayo og kapasayloan. Mao na nga mga igsoon ko ni Kristo, hinaot maunta nga sa ato ang kinabuhi isip mga kawit taong membro nga aning kalibutan na mintras buhi pa ta, mintras napatay kanang kinabuhi, di ka na to sayangon nga kung unsa man to nga to mga nasaksihan ng mga milagro nga gibuhat sa Ginoo through us, through other people, and through kanang sa mga factual and real na mga panghitabo. Enough na kay na siya. Kita mo tuog sa Ginoo, mo embrace ta sa iyang grasya, musalig ta sa iyang pangaliya, o kita usab nga maningkamot sa pagbalaan sa tong kinabuhi. Ako ang pagtimbaya di ay sa ato ang mga avid listeners, no, nga nakabantay ta nga naaya po daytay mga naminaw gyud ay o nag-atang sa to ang pamalandong diri sa TXD diyang pulpito sa Kanginan. Tugutin niya ako sa paghatag sa kong greetings diya sa to ang mga kabalayan, Pangilinan family diya sa may Bernard subdivision, ang atong Mercury Drug Katadman branch, Mercury Drug main branch diri sa JP Rizal, lagi pangunahan ni Ma'am Sheila ug sa iyang mga kauban. Sa akong classmate diyan na si Sir Carino, daghang salamat kayo, o sa tanan nato mga naminaw usab sa to ang pamalandong diha sa mga kabalayan, sa mga teachers, no, sa mga estudyante sa elementary, high school, o sa ato ang mga igsoong masakiton diya sa Mars MC Hospital, sa Medina Hospital, Faith Hospital, MUMC Hospital, o sa mga igsoon nato nga na karon sa mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. Naot pa unta ang Birhen sa Kuta, o uban sa pangama sa ato ang mahal nga Birhen, kaya kamo pag-aayuhon sa inyong mga balatian, o tagaan pa kamo og milagro nga kaayuhan para makabalik kamo sa inyong adlaw-adlaw nga panginabuhi. Mga igsoon, dili man malalim ang ato ang pagpaningkamot, no, sa pagbag-o o sa kagulingon, di man nala kadalim ang pagbiya sa masala natong naandan, pero uban sa grasya ug panalangin sa Dios, nagatuo ako nga kanunay gyud nga naay gitawag nato nga enough na grasya usab nga bisan pa man sa ato ang pagkamahuyang o sa ato ang pagkamakasasala. Igsoon hinaot unta nga mintras tapay oras ug panahon, buhaton nato ang atong buhaton. Dili bitaw nato sayangan bitaw nga unya-unya na nato pwede nato mabuhat unta karon. Kung usa atong pwede mabuhat karon, buhaton na nato. Kay ngano man di ta kay wala kitawag na to nga exact time, insaktong panahon, because any time is exact moment for remorse, any moment is exact moment to ask sorry and ask God for grace and endurance in doing His will. So sa tanan natong mga kaigsuunan nga nakaroon nga naningkamot sa pagbinuotan, paunta nga kita usab nga mga igsuon nga pwede makatabang kanila, we do our best na to guide them, to facilitate them, to bring them more closer to the church, more closer to God, and by bringing them to the church and to God, it is one way of helping also in our side na we need to be stable and we need to strengthen our will to always a new abiding citizen here on earth, someday in heaven. Mga igsoon, dili ko kutob ayo kamo kalimot na ang pulong sa Dios angay kayo nga pamation ug pamanandungan. Sama kini sa usa ka tanom na gitanom dapat sa sapakan sa andahon dili gayud malaya. Ang panahon sa tingbunga mohatag siya maayong mga bunga. Mga igsoon, sa atong pagpaminaw sa atong mga pamalandong, hinaot pa unta kini maghatag kanato
o maayong pamatasan o magbunga kini o maayong bunga labi na sa atong gipuy-an diri sa gingharian sa yuta padulong ngadto sa langit isip iyang mga membro o mga binunyagan. Igsoon, uban sa pangama sa itong mahal nga birhen na among gitawag din sa misa-misnon nga birhen sa kuta, ang Diyos unta baga panalangin kanato sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa ato ang mga birthday celebrator karong bulana sa o uban sa ato ang mga priestly ordination anniversary karong bulana o sa tanan natong mga nagsaulog silang anniversary, wedding anniversary, o sa tanan natong mga igsuon nga nag-birthday sa panahon sa July, joyful and blessed birthday kanatong tanan. Salamat o God bless kanato.